sugo niya, panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko, karuna tuwa siya, ito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, ini sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biayon sa tanan nga katawhan, ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan, apan siya magauban hangtod sa katapusan, sa kapanahunan, karuna tuwa siya, ito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, ini sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Karuna tuwa siya, ito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dili sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya, hapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita, aron di paningan sa dugo sa katawhan, karuna tuwa siya, dito sa kalangitan, naganda mo puloyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dili sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya, dili sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya, dili sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman, kuhaunod lalinon ang Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan, kamo nagapamati ni ining nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope.
Okay mga higala, magampo kita. Maluluyon og dalangpanan makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa kalangitan. Sa gihapon kami nagapasalamat nga bisan pa sa mga kakulian. Apan ikaw naghatag ra gihapon og kahigayunan nga ikasabod sa kahanginan ang binhi sa kamatuoran. Tuguti nga magapanalangin kaniini nga programa, panalangini usab kini nga estasyon, nga ang mga nagapaminaw karon Ginoo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makasapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo sa inyong makanunayon nga pag-unong ug pagsunod sa pagpaminaw kanunay niini nga programa sa kahanginan. By the way, doon natay mga kausaban apan ang Dios magapanalangin ra gihapon. Welcome. Okay, sama sa ato nga naandan mga kaigsunan, ato ning ibanan og pipila ka mga text message. Brother John, naunsa naman in town ang program nga dili naman namo mabati sa radyo. Kumusta man mo? Ay sa radyo dili pa ta ninyo mabati kay naay problema dire sa transmitter. Nag Facebook live lang una ta. So sa live lang mo kanana ang mukuan mo tan-aw kay makadungog makabati mo sa ato nga program. Unya dili man ni usa ka tinuyo nga sitwasyon kundi tawag ra gyud ni sa kinaiyahan kay unsaon man gyud nga doon na may diferensya ang ato nga transmitter. Pero nasayod ta nga ang kaway mangita og daghan nga mga babag alang sa buhat sa Ginoo nga mahikawan ang igdulungog sumataos pagpaminaw sa kaluwasan. Pero sa gihapon pipila ka mga adlaw lang pailob ta kay doon na ra gihapoy mga paagi nga mauli ra gihapon normally, no? Okay, napatay basahon. Kuya John, ang amo nga grupo wa na makapangsyon kay ang uban nagsalig sa radyo, ang mga batan-on nagsalig sa Facebook Live. Pagkuan na lang mo, pagbahin-bahin na lang mo diha sa cellphone kay ang kang mga hamtong lagi daghan man ang dili pa kamao sa kuan lagi sa kanana ang touchscreen. Nala bahin-bahin na lang mo usa aron sila makadungog ug makabati pod sa mga butang nga ato nga hisgutan. Well, dinhin na lang ko kutob higala si Brother Libby magkuha pod og pipila ka mga text message ang cellphone apan sa dili pa liaw sa diha Brother Libby ang ato monitor aron ato mahibaluan kung diing nasura o dapita sa kalibutan nagagikan ang ato mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga pinalanggan tigpaminaw. Kutob sa naminaw karon nagtan-aw sa atong live broadcast sa Facebook. Asa mo dapita na himutang karon ni Amamos Pilipinas o naama mo sa ubang nasod sa kalibutan or asa mo na himutang ning panahona. Kinasingkasing mo na mo higala nga gina-welcome dinhi sa tulumanon sa Jesus is our Hope. Nagapanginaot kami nga ang mga pulong sa Ginoo, ang mga pangutana nga tubagon namo karon makahatag og kasulbaran sa mga hunahuna niadtong mga kadiglan nato nga naa sa kalibog no niini nga mga puntuha. So namo dihi mga pangutana higala mahimo nga mo text na mo diri or ari mo sa comment section mo padala og mga mensahe o diri sa ato nga messenger. Ato nang dawaton unya atangin ninyo karon taud ang pagtubag sa pangutana kay makahimo mo higala sa pag-participate kahatag mo dugang tubag sa pangutana. Okay, panahon na higala nga mo send mo og mensahe kay ato nang sugdan pagbasa
Unya sa gihapon among gipahinumdom nga atong i-share mga higala ang atong nga programa para nga moabot sa bisan diin dapita sa kalibutan. Okay, ato na ning basahon pagsugod. Ato nakita din si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. So good evening Sister Ginaline. Salamat sa paglab o pagpray. Niya po ato nakita si Gladime Bragas. Maayong gabi. So good evening Sister Gladime Bragas. Niya ato po nakita din si Sister Rose Otsia. Good evening Brother John o Brother Libe. Good evening po Sister Rose. Salamat sa paglab sa ato nga program. Niyasad si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libe o mayong gabi isab sa mga kaigsuunan makanunayong naminaw o sa mga nag-view karon nini nga programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang. Niyato po nakita din si JJ or Gay Marie Kalapuan. Salamat sa pag-send og mga heart Sister Gay Marie. Salamat po sa pag-pray nining ato nga programa. Welcome karong gabi una. O niya arita atong delikatan higala ang pikas nga screen. Ato ning anam-anamon palipulihon tani og tan-aw arita sa mga nag-send og heart mga higala. Ato ning pangbasahon niya si Ginaline Lumuntad, Carilyn Mariket Galliares. Niya po si Edward Genereyes, Ronilo Itang, Abi Suway Bagyo, Tikya, niya po si Nuna Hani Monterde Punay, Ayan Kevin Dorotan, nakiguban sa nato si Irene Vasquez Silig, niya Gigi or Sister Gay Marie Kalapuan, niyasad si Sister Erixa Sinoy, Rose Otsea, Vladimir Bragas, Rolly R. Codera o Kiana Faith Itang. O niya arita sa mga nag-like sa ato nga program, ato nakita si Brother Rufino Moreno, Lorna Oliamot Rituya Clamonte, Brother Alvin Risoor, Tumaylo Linad Owaik, Rolds Soto Tams, panyanyasad si Jane Yunting, ato po nakita si Brother John Pikit. So good evening Brother John. Kanya ato makaigsunan diya sa Gimpilakan. So good evening ninyong tanan. Kanya po si Brother Raul Sipada sa Panalipan Katmon. May gabi niyo Brother Raul. Kumusta ninyo mga pari? Naminaw ko sa inyong programa, tagaan mo kanunay sa Ginoo maayong panglawas. God bless ninyo. So thank you kaayo Brother Raul. Kumusta mo diha ang tanan taga Panalipan? Labi na ito makaigsunan diha o makaugsunan nato diha sa makabukirang barangay sa Katmon nga nagpaminaw sa atong programa. Okay niya po si Dong Bob Rituya. Maayong gabi ninyo Dong John og Dong Livy, watching from Manga, Tuburan, Cebu. So maayong gabi ni mo Dong Bob uban sa imong family. Salamat sa imong paglantaw sa programa na nukad gikan sa Manga, Tuburan, Cebu. Okay, ari usata sa ato nga messenger mga higala ato sa ning tagdon makadiyot. Kanya sa mga messages nga ning sulod din sa ato nga messenger ato ning tan-awon. Okay, niya si niya mga nag-like o niya mga nag-heart sa ato nga program. Ato nakita din si Brother Rolls Soto Tams, Abi Suway Bagyo, kino
Good evening ning ato mga higala nga mga igsoon nato nga always nagasunod. Niya pod si GJ or Gay Marie Kalapuan. Niya sad si Gina Gonelamos Larisma. O niya sad ato mga kaigsunan Dias Babuli nga naglantaw sa programa. O niya po si Brother Rufino Moreno. Ato po nakita ni nakikuban si Brother Rodil Hintel. So thank you kay Brother Rodil sa imong pagpakikuban sa ato nga programa. Makahimog ya po mo sa pag-send mga higala o mga messages. O niya ato po nakita din okay niya si Ma'am Ann Fuentes. Okay, good evening ni mo ma'am. Niya mensahe. Ma'am, kumusta ka diha sa Norway, ma'am? Unsa na inyong sitwasyon diha kay doon narabay kagubot sa kalibutan? Niya po si ani ay ang mensahe maayong hapon sa tanan Brother John, Brother Libby o uban pa. God bless. So God bless also ni mo diha Ma'am Ann Fuentes. Niya po nakita din si Brother Millard Barrientos. Kuya John o Kuya Libby, may God bless you both. Okay, ingat dia, Brother Millard. Kanya may gabi ni Brother George Luna. Nawag ito gabi kaistorya mi, ako nang gitsatan. So, siguro karon siya, naminaw na ron sa ato nga live. Nungutana siya kay, paminawan mo siya sa radio lang. Tingala siya, asa naman, naunsa man kuno. So, Brother George, may gabi ini mo. Siguro naminaw karon sa ato nga programa. So makahimog ya po mo higala sa pag-send og mga messages kay karong taud-taud ato na po ning pangbasahon ang inyong mga mensahe nga modangat dinhi. O niya po si Saichi Tagalog. Salamat po kayo Saichi Tagalog. O niya salamat sa pag-pray o pag-love kanunay sa atong programa. Kaya din Nanay Jolita ni. Okay, si Nanay Jolita din Tuwa din nukad sa Camotes Island. So, may gabi ni mo diya, Nanay Jolita Tagalog, no? Gipangmingaw yun mo mga kaigsunan diri sa Diris Camansiles. Okay, mupadayon tayo higala atong ihatag ang panahon ni Brother John. Atong ipabasa ni Brother John ang pangutana o niya. At ang inihigala ang pangutana, namoy ikatubag diya. So, message din mo din sa comment section na to. Aron atong mabasa. Okay. Okay, follow up gihapon ni Brother Ribe ni Brother Rodel Boscaino ang iyahang kon mahitungod ni baptism pila ni gabi sunod-sunod ni ang iyahang kon. Okay. Kung mauho na sir, nga dagko man kahaday ang bunyagan dili gagmay nga bata, naabay atong mabasa nga sa Biblia nga giingon nga anha mo pabautismo sa Seventh-day Adventist kung Sabadista. Salamat sir. Okay, daghang salamat sa nimo Brother Rodel Boscaino. So kanang imong giingon nga ug mauho na dagko maghaday ang bautismuhan o bunyagan dili gagmayng bata, naabay mabasa sa Biblia nga anha mo pabunyag o pabautismo sa Seventh-day Adventist kun sa Sabadista. Kung kana mo imong pangitaon Brother Rodel Boscaino, wa kay makita ug mabasa ni ana. Gawas nga kami diri mo pahayag og mapasabot sa gipahayag igipasabot sa Biblia. Unang-una, ato nang napatunayan na pamatud-an nga ang bautismo dili sa gagmay nga mga bata kundi para sa mga dagko. Tan-awa ang punto kung unsay gisulti dinhi. Sumala sa Marcos Kapitulo 16 versikulo 15 ngadto sa 16 kung unsay gipamahayag mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Brother Rodel, dili ni ron panahon sa pagsuki-suki sa pulong sa Ginoo o sa kamaturan, kundi panahon
sa pagsabot gyud sa kamatuoran aron mga luwas ta sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Hinumdumi nga ang among giwali o gisulti diri dili relihiyon kundi kamatuoran, ug nasayod pa nga ang kamatuoran mao ang pulong sa Dios. Sumala sa Juan 17:17 nagingon balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa ang among ginawali diri pulong sa Dios, ug kay ang pulong sa Dios kamatuoran, wala gid may kabah diri nga nagsulti sa inyo mudawat o dili man mudawat mo to o dili, basta ang inyong nadungog ang pulong sa Dios. Ayaw kalimot mo nga sa panahon ning Noe, ang kadaghanan sa mga tao nga laglag dili tungod kay kadtong mga tawhanaa sila wala kadungog o wala makabati sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Dios. Nakadungog o nakabati sila, pero san ilang nadunggan o nabatian gibali wala nila, wala sila'y huna-huna o pagpamalandong. Ug timan ni nga ang hukom sa una pinaagi sa tubig, apan karon pinaagi sa kalayo, ug sa dili pa sa Ginoo himuon ang paghukom sa kalibutan sa kada pinaagig kalayo, iwali una ang maayong balita. Mauna nga sa pagkadungog nato sa pulong sa Dios, sumala sa Arbianon 3:15, dili nato pagahion ang atong mga kasing-kasing. Daghan sa mga tao ron nakadungog o nakabati sa pulong sa Dios, pero nganong wala mga bag-o ug mausab ang ilang mga kinabuhi, tungod kay ilang gimahal o gihigugma ang ilang gituhuan o gibarugan gipasakupan sukad pa sa ilang pagkahimugso ni ining kalibutan. Mauna nga ang mga butang nga ilang gituhuan bisan og kasupak sa kabubuton sa Ginoo padayon gihapon sila nganuman tungod kay ilang gihigugma ang pagsupak kaysa pagsunod. Unya ni pamati iragod ni ang gisgutan sa Marcos 16:15 ug 16. Nagingon og siya miingon kanila, kining siya referido ni si Kristo ang gipasabot na ini, kay kung imong basahon sa 14 sige ni Hesus man og siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Timan-ig nga si Kristo nagsugo siya, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita. Palandong nga ragod, Brother Rodel, ayaw lag hunahunaan ang imong gipag-agi namatan o kahayag mo imong pakamatian. Ipadaplin usa ragod ng atong relihiyon, kay di man kita maluwas pinaagig relihiyon. Kay kung ang tao maluwas pa pinaagig relihiyon, si Kristo wa na lang unta magpakatao aning kalibutan na aron sakiton sa ilansang dito sa cross. Kita maluwas na pinaagi kang Kristo, dili pinaagi sa atong relihiyon. Ug tungod niya na ato usang ipadaplin ang atong relihiyon, ato usa nga paminawan ug sabton gipamahayag ni Kristo, kay siya may atong manluluwas, di man ang relihiyon. Tanong gingon ni Kristo, iwali ninyo ang maayong balita. Kung imong walihan kuno ang gagmay nga bata, bitistingi ragod, ikaw mismo pag-experiment ragod, himo aragod ni, kaya ba nimong walihan ang gamay nga bata? Maingon ta nga kaya, nga imong walihan. Pero ang pangutana, unsay mahimong kapuslanan sa imong pagwali sa gamay nga bata? Nga wa pa manay intaway kalibutan, wala pa'y pagsabot. Unsa may iwali, sa dihang iwali, nagingon ang 16, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo paghahukman sa silot. Karon, kung imong walihan ang gamayng bata, makasalig ka nga doon na siya pagtuo. Kay ang pagtuo, mulutaw lang na, mutungal lang na, sa diha ang giwaling maing balita. Karon sa nagwalig ka sa gamayng bata, kuya, sigurado kang mutuo, kay nga ang mutuo, magpabutis mo maluwas, apan ang dili mutuo, hukman sa silot. Bisan pag-unsaon nimo paninguha o paningkamot, pagwalis maing balita, nga bang pulong sa Diyos, dili na mahitabo nga moabot ang pagtuo sa usa ka bata, unya siya magpabautismo kay gusto siyang maluwas. Nga naman wala pa nay pagtuo, wala pa nay nasabtan, di pa man gani na kamaong musulti, ha? Gamay pagong bata.
ang bautismo o kung bunyag sa Spanish pa, dili lagi na advisable ngadto sa gagmay nga mga bata, kundi ngadto na sa mga dagko. Unya tan-awa ra gud ang gihisgutan. Ako ning ibalik-balikan ra gud pamasin nga masabtan nimo. Sa buhat 2:36 o paingos 38, 40 ug 41 buhat, mao ni ang nitabo panahon sa pagpangwalis mga apostoles. Nagingon, ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod. Mao ni busa ang tibok banay sa Israel. Kinahanglan masayod sa tinud gayod nga si Jesus inyong gihimong Ginoong Kristo, ang Jesus nga inyong gilansang sa cross. Tanawa, inyong gilansang sa cross. Unya sa 37, sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila pag-ayo. Nganong masakitan man? Tungod kay ang tao kung wa gani sa insakto, dahil ingon gidaot mi, dahil ingon giatake mi, ay wa na natandog lang ka tungod kay naa ka sa sayop, kay ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan, hait pa sa espadang duhay suglab. Niyang espada makasamad man na, mao ni ang pulong sa Ginoo. Sayop gani ka, masamaran ka gyud. Sayop gani ka, maigo gyud ka, matandog ka. Unya, ang imong rumbuhon ang nagsulti, ang nagwali, nagidaot mo, giatake mo. No, dili na. Naa nasulat na sa Biblia. Ang mutuog magpabautismo maluwas, apan ang dili hukman sa silot. Karon usaon ang pagtuos bata. Unya, kung imong basahon, kinini ang gihisgutan dinhi sa 38, nagingon. Kaingon lang, mga igsuon, unsa may among buhaton? Tanaw ha? Nagingon si Pedro. Og si Pedro, mitubag kanila nga nagingon. Pag hinulsol ka mo, karon pangutana ang bata, unsaon niya sa pag hinulsol. Og pabautismo ka mo, ang matag usa kaniyo sa ngalan ni Jesucristo, tungod sa kapasayloan sa iyong sala. Ang bautismo, pinaagis ngalan ni Jesucristo, tungod sa kapasayloan sa sala. Nan unsaon man na paghimo sa bata? Unya nag-ingon sa 40 ug 41, og sa daghan pang mga pulong siya naghimog pagpamatuod. Ipamatuod gyud. Di ko sulay ko ang batang gamay pagpamatuod sa pulong sino makasabot ba. Unya nag-ingon dinhi og matud pa dinhi nga og unya gibautismuhan kadtong mga misagop siyang pulong. Kinsa ang gibautismuhan? Kadto misagop, midawat ba sa pulong sa Ginoo? Unya ang gamay bata, usama pagdawat na sa pulong sa Ginoo, di man nakasabot. Unya tanawa, og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tawo nga nahidugang kanila. Sa termino ganing 3,000 ka mga tawo, but pasabot mga dagko na kay tawo ang gisgutan, kay og gagmay pa 3,000 ka mga bata. Pero ang gisgutan 3,000 ka mga tawo ang gibautismuhan. Nga naman, nakasabot sila may tungod sa pulong sa Dios. Ang batang gamay dili nakasabot. Well, ang pangutana mo, naabay mabasa nga gisugos Ginoo ang mga tao anha mo sa Seventh-day Adventist kun sa Sabadista pagpabautismo, walay mabasa pero ni akay masabot. Nga naman, ni atong basahon sumala sa Mateo kapitulo 28 18 ngadto 20. Wa kay mabasa ana bisag kapila nimo balintunga. Wa po'y mabasa kung unsang relihiyon ang imong gibarugan o gituan nga moingon nga adto mo dito pabautismo. Wa kay mabasa pero naalagi imong masabot niya. Mateo 28 18 ngadto 20 nagingon dinhi og si Jesus miduol og mingon kanila, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran. Tanawa, himuan ninyong mga tinun-an. Tun-an lagi. Unya karon unsama pagtuo ni mos gamayng bata. Di man na pwede. Nya sunod, nga magabautismo kanila sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Tanawa ha? Bautismuhan sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang imong pangutanan naabay mabasa sa Biblia nga gisugo nga ang mga tao adto mo pabautismo sa Seventh-day Adventist kun sa Sabadista. Wa kay mabasa ni ana pero dunay imong masabot sa nasulat sa Biblia. Nga naman, pagabautismuhan sa ngalan sa Man sa Anak ug sa Espiritu Santo, ningon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Kinsa ang bautismuhan?
kadtong taong natudluan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Kung naa ka sa pundok nga wa magtudlo sa pagtumas tanang gisugo sa Ginoo, kana dili na mo'y mao nga pundok. Nganuman, tungod kay ang pundok nga uyon og huhaom sa kabubuton sa Ginoo, kanang pundok nagtuman sa nagtudlo, ha? Ingon madili nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan na akong gisugo kaninyo. Kung asa maka nga pundok nagpasakop ron, wa nay problema. Pero susiha sa dihang gibautismuhan ka anang pundoka, susiha kung gitudloan ka ba sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Kay sa imong sitwasyon o kahimtang karon, ha? Kung wa katudluis pagtuman sa gisugo sa Ginoo nya gibautismuhan lang ka, dili na maong pundoka. Nga insakto kay ang insakto nga pundok bisan tuod og walay ngalan gimensyon gisulat pero imong masabot bisan tuod walay ngalan pero ang pundok nga nagtudlo sa kamatuoran og insakto nga pundok kadtong nagtudlo sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Kung kanang pundok imong kapasakupan wa magtudlo, ngano dili na mo'y gisultis Biblia di na haom. Karon ang pangutana mao, tudlo bautismuhan man kadtong natudloan sa pagtumas tanang gisugos Ginoo, naa ba ka sa pundok ron nga nagtudlo may tungos pagkaon? Kung naa kag pundok gani nga libre tanan, kaon tanan bisag bitin halo unsa ni gusto, aw kana dili gina maong pundok ka. Nganuman kay ang bautismuhan ang kadtumang tawo natudloan sa pagtumas tanang gisugos Ginoo, unsaon man po pagtudlo nila sa pagsunod sa sugos Ginoo nga sila mismo wa man pud magsunod. Kung sa una, tan-awa ha, nakaroon anang imong pundok, pero ang imong gibarugan karon nga igpapahulay Domingo, wa man na isugo sa Biblia kay gisugo sa Bado. Ang pangutana karon mao na nga tudloan mas pagtumas tanang gisugos Ginoo. Dili na mao. O dili na maong pundoka nga ang angay mo bautismo sa ngalan sa man sa anak nga naman nagsupak mo na sa gisugo sa Ginoo. Kung timan nga ang bautismuhan kadtong tanang na natudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Musa susiha o sa sugo sa Ginoo, maunya susiha ng pundokang imong gipasakupan ron ug nagtudlo ba na sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Kay kung wa na magtudlo sa pagtuman sa gisugo sa Ginoo, dili na mo'y mao nga pundok nga iya sa Ginoo. Kay ang wa magsunod sa sugo sa Ginoo, wa nay kamatuoran, baka ko na nang Juan 2:4 siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magmantay sa mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Ang pundok o ang tao nga wa magsunod sa pagtuman sa gisugos Ginoo, bakakon na ug way kamatuoran. Mao na kay bakakon man ug way kamatuoran, natural dili ginaiyas Ginoo. Busa Brother Rodel Buscaino, walay mabasa sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga diha mo pasaka pabautismo sa Seventh Adventist kung Sabadista. Ang gisulti sa Biblia, ang taong pagabautismuhan sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo kadtong taong natudloan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. So siya ang pundok nga nagtudlo sa tanang gisugo sa Ginoo, kay diha ka makasiguro nga maluwas ka. Ngano man kay ang pagkamasinulundon o pagtuman mamalaluwas ka. O Mateo 7:21 ng Kristo, dili tanan magingon Ginoo o Ginoo makasunod dito sa langit, kun dili ang nagtuman sa kabubuton samahan nga naa sa langit. So Brother Rodel, tumana lang og unsay kabubuton sa Ginoo, maluwas ka kay mo ni gisulti sa Biblia. Well, si Brother Libby maghatag og dugang panahon og kahigayunan sa pagpasabot ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Salamat po sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ato ning basahon mga higala ang mga mensahe nga ato nakita dinhi sa screen. Ato ning tanawon kining mga nahidugang mga mensahe karong gabiyona. Niya si Christy Layon. Anya, salamat sa pag-love og pag-pray. Thank you kayo Sister Christy Layon. Anya, may isang gabi ni Brother Pipi, mga Layon family dia.
O niya ngadtos mga pamilya sa mga kabatan niya may gabi. O niya pod si Edelberto Rina Sumalinog. O niya mayong gabi ninyo Brad. Shout out ko sa akon Manoy Jolito Arididon. Kada gabi naminaw sa maong programa. Watching here, alang-alang Kabalawan, Sugod. So good evening, Brother Edelberto Rina Sumalinog. Kanya niya po si Madslia Muñez. Hi, nako, dugaya nimong makasabot, Brother Oy. Okay, muna iyang reaksyon ni Madslia sa nangutana. Sagdi lang gid Mother. Ako giganahan kay ko ani ni Brother Rodel kay nangano makatabang ni siya bisan pa sa gagmay nga mga bata aning mga bahina. Unya ingon ana magyuna kay katong ubang wa kadungog sa atong pagdiscuss makadungog naman. No, nalipay kay ko ani. Okay lang nakasabot gud na si Brother Rodel Mother. Pero iya lang palabman pa ang pagsusi sa kamatuoran. Salamat Mother. Adyan niya po Brother Moses Alex Leaban. Salamat sa pag-pray o pagla Brother Moses. Yan niya po Mami Ann Fuentes. Welcome Baltasar Bad A. Adyan niya po si Sister Leah Muñez. Wala man ngani ka makasabot. Brother, ang bata pa ba ang pagka masupilon lang jud nimo, brother. Okay. Niya po si Mami Ann Fuentes, ang mga hubog na sabino dili na jud makasabot. O niya po si Mrs. Alex Leaban, daghang salamat sa nangutana. Okay, arita sa pikas nga monitor ato ning tan-awon ay mga dahidugang, mga naglab, mga higala. Niya si Sister Lynn of Keria. Niya Brother Jenner Reyes. Ato po nakita din si Brother Jojo Kaayon. May gabi niyo Brother Jojo. O niya po si Brother Alger Lipon. Ito po ni sa Iligan City. O niya po si Ma'am Emily Dilao. So, good evening niyo, ma'am. Ato po nakita si Leonides Tayom Sumalinog, Ria Katamko Alburo, niyasad si Joven Istalio Karupi. Salamat kay Brother Joven. Niya po si Brother Lowell Nodal Estrira. Niya si Brother Jojo Cordova. May gabi niyo Brother Jojo. Kanya Irene Vasquez Silig. Okay, mauni ato mga nakita higala nga naglab, unya aritas mga naglike. Nasa mga nahidugang nga naglike karong gabi na sa atong programa ato ning tan-awon. Okay, niya sila si Brother Eleuterio Lagarisa sa Naval Belira ni. Kanya niya si Welski ML. Kanya niya po si niya po si Brother Alvin Risoor. Ato nakita si Jezreel Dinglas. Kanya niya sad si Baltasar Badi Badelia. Okay, Baltasar Badi Badelia. Ato po nakita ni si Chudi Kaubat Dokalang. Niya Antonio Itorma, nasad si Sister Jane Yunting. Muna ito man nakita higala nga nag-like sub o niya arita sa ato nga messenger. Niya po si Sister Vanessa Maglasang. Mayang gabi Sister Vanessa. Mga kaisunan nato ni nga diha sa Mabuli. O niya sad si Dong Sensor Somalinog. So good evening ni mo Dong Sensor, asam karon na ka syudad. O niya pod si Marlon Federicos.
O niya, Brother Andy Nobal, diya ni Sakayang, may gabi ni Brother Andy. O niya po si Brother Navigator Flores. Okay, thank you kayo niyo. Muna itong mga nakita din ni mahigala sa atong messenger nga nag-like, nag-love sa ato nga program, no? Okay, mo padayon ta nga tusunahan mga higala adto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Yun sa to paghanay, Brother John, ang pangutana? Ang iya, Brother Levy, kung mauna, sir, mga dagko mo to sa mga dili gagmayng bata, naa ba tayo mabasa sa Biblia nga gingon nga didto mo sa Seventh-day Adventist kung sa Badista pagpabautismo. Okay, thank you kaayo. Sa akong pangrealisar, murag kini si Brad, ito ngalan niya? Si Rodel Boscaino. Brother Rodel Boscaino. Sa akong pangunahuna niya nga, murag nakasabot na gid siya nga, dili day ang bata maoy bautismuhan. Ang bautismuhan ang kadto gyud mga nakahibaw na sa kamatuoran. Yes, kanigod siya, Brother Levy, sa ako pong analysis, kasabot guni, pero gusto lang niyang paladman, padakan pa ang iyang nasabtan, muna nga tuloy-tuloy ni siya, muna heartedly, ato gining entertain pod ang iyang mga pangutana kay mapuslanon man eh. Di man isamas pangutana ng DAX nga, pataka lagdakdak mo nang nag-usik la sa atong oras, wa tay tarong paghatag og atensyon ana kay wa may makuha ang tao ana. Tinod na. Kani mapuslano ni iyang pangutana ni Brother Boscaino kay nakasabot naman siya nga dili di ang bata may bautismuhan. Ang dagko kay gipasabot man to nato sumala sa mabasa sa Biblia nga bisan pa ang mga scholar nagpamatuod nga wa gi usa diha sa Biblia nga nahitabo nga dunay infant baptism. Ang gibautismuhan o na-record sa Biblia, mga tao nga dili inosente, nakasabot, gipasabot, gitudluan sa pulong sa Ginoo, o niya mihimo og ilang personal desisyon sa kinabuhi. Ilang kaugaling desisyon nga mudawat sila pinaagi sa bautismo tungod kay sila nakasabot. No, ato na gipasabot asa labang nga gabi Gani ang buhat 8:12 tinaw kayo nga gisulti diha og sa diha nga nanagpanuo na sila sa ato pamituo. Og sa diha nga nanagpanuo na sila kang Felipe sa pagmantala niya sa maayong balita na nagpabautismo sila ang mga lalaki og mga babae. Nya mahimo na si infant, walihan ang infant karang masuso o niya mutuo bautismuhan dili gina kasabot ang bata. Muna nga ang maskalar gipambasa na to kagabi bisan pa ka nangutana ta sa Google mga higala, wala gid infant nga gibautismuhan nga na-record diha sa balaan nga kasulatan. Sa ito pa kay wa man na sa Biblia, o nga nang hintong man sa simbahan sa RCC. Ila ng kaugalingon nga gimugna mga higala. Sa ato pa, nahimo na nang gitawag pagtulunan nga inimbinto sa tao. Kay ang pagtulunan nga yes Ginoo, ang bautismuhan katumang gitudloan na o niya mituo o niya mi-decide siyang kaugalingon. Mao man na sa Biblia. O niya ka nagbautismo mag-infant. Sa ato pa, ning kompetensya sila, ning supak sila sa gisulti diha sa Biblia. So, sugos Ginoo, bautismuhan, dagko na. Sugo po sa simbahan, ang bautismuhan mga infant. Asa may sundo nimo? Ang pagtulunan sa tao ug ang pagtulunan sa Ginoo. Ang sugo ba sa Dios ug ang sugo ba sa tao? Si Ginoo nagsulti siya sa Marcos 7:9. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa mga tao. Pagtulunan sa tao gitudlo ingon ang Ginoo kawang lang. Na word kawang nagaguhago lang tayo ay kapuslanan, not counted sa atubangan si Ginoo higala. Ang pagtulunan nga gisunod nato dili iyas Ginoo kundili
minugna lamang sa tao. So ato na pasabot og nasabtan ni Brad ang mahitungod dining bahina. Ang iya lang nagsugo ba, naabak ko ni mabasa nga ang Seventh-day Adventist or Sabadista, kanigon Sabadista nga pulong higala, tungod ba na ka nagbantay sa adlaw Sabado, na hanggaan lang pong laog Sabadista. Kay kami dili ba na mo official ngalan Sabadista, pero lagi kay Sabado man manimba, Sabado man magbantay adlaw nga magibantayan nga ipapahulay, muna ilan pong minubon ang mga Sabadista. Kaya nagbantay pong Domingo, pwede man tawag na itong mga Domingista. O, karon ang pangutana, nahabay mabasa sa Biblia, Sabadista ang gisugo nga magbautismo. Okay. Diha sa Biblia higala, ang mga tao diha sa Biblia, nagbantay adlaw Sabado. Nagbantay adlaw Sabado. Si Ginusos mismo, nga mo'y nagsugo, unsa may igpapahulay ni Ginusos? Ay Sabado man ay igpapahulay ni Ginusos. Sa Lucas, atong tanan ha? Atong tanan sa Lucas 4:16. Pagkaadlawng igpapahulay diin man siya paingon. O, akong basa na. Dini sa The Living Bible, nakukutloon sa 4 versikulo 16. Mato pa sa mabasa. When he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday and stood up to read the scriptures. Dito siya miabot sa Nazareth, dito siya nagtubo, sumala siya nabatasan, muadto siya sa sinaguga kada adlaw Saturday, og mutindog siya pagbasas kasulatan. Saturday siya mato dito, o nigari ka sa Binisaya, giwan pagsulti diri o. Og siya miabot sa Nazareth, diin dito siya nagtubo, og sumala siyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa pagkaadlaw nga ipapahulay, og siya mitindog aron sa pagbasa. Giingon sa Binisaya nga King James Version, adlong ipapahulay, nabatasan niya ni Ginusos, adlong ipapahulay, adlong Saturday, tuwa siya sinaguga, kanang sinaguga, simbahan ba? Kunya mutindog siya pagbasa sa kasulatan. Saturday ang nabatasan ni Ginusos. Watay record mabasa bisan sa kabuok nga si Ginusos nabatasan or miadto siya sa simbahan nagpahulay pagka adlaw nga Domingo o unang adlaw semana. Huwag mabasa. So, punta itong kuhaon, ang nagsugo mahitungod niining sugo sa bautismo sa Mateo 28, 19 o 20. Sabado ang gipahulayan. Kay Sabado ito gipahulayan niya. O sa may tawag ni mo na, Domingista. O Sabadista di ay tos Ginusos. O niya, dugang pa dyan, di pa matudaan sa libro ni Sok Fernandez. Matod pa, itong basaw din niyo. Dinhi sa libro nga Novena La Glorioso San Miguel Arcangel. Nagihuni itong basa. Si Birhen Maria mismo, Sabadista usab, ni pahulay siya sa Sabado, sumala sa sugo. O niya, dirito itong basahon sa pikas. Kini usa ka libro nga Armadura Divina by Sok Fernandez. Mani itong basa, si Kristo wala nagbungkag sa balaod sa Dios. Mateo 5:7. Og sumala siyang batasan, si Jesus misulod sa sinagoga sa adlaw Sabado. Sa ato pa, Sabadista si Kristo. Bisan si Maria, iyang inahan, may pahulay sa Sabado. Si Sok Fernandez nagpahayag, anak, ipamatudan sa Catholic nga si Kristo Sabadista. Ang nagsugo mahitungod sa bautismo sa Mateo 28, paglakaw kamog himo ang tinunan ang tanang kanasuran
sa pagpamautismo kanas ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Kisa nagsugo na si Kristo. Og sumala silang libro si Kristo sa balista ug sumala sa Biblia sa Bado Higala Saturday na batasan ni Ginusos tuwa siya sa sinaguga o sa simbahan. Karon kay nagpahulay mas Ginusos adlaw Sabado ang iyang matinunan. Nagsunod basab ang iyang matinunan. Ako basaw na dinhi sa Juan 12:26 ang atong mabasa matod pa. Kung kinsa ang moalagad kanako, kinahanglan siya magasunod kanako og diin gani ako ang akong alagad ato sa bidto. Unsa ni buhaton sa mga alagad si Ginoo? Katong mga apostoles mga alagad man to niya. Iya man tong sumusunod. Kita pod mga alagad po ta niya kay nagsunod po ta niya. Ang ato nabasa diri, ingon ato nabasa, kinsa kadtong moalagad nako, magsunod siya kanako. Unsay buhaton? Musunod sa ato pa og tinuod pang alagad si Ginoo. Musunod pud ta sa igpapahulay ni Ginusos nga matag Sabado batasanon pag-adtos balayng alampuanan. Ang matinunan sa Juan sa buhat 5 bersikulo 29 ang mabasa. Si Pedro ug ang mga apostoles miingon, sundo namo ang Dios ug dili ang mga tao. Oy, nagpamatuod si Pedro ug mga apostoles kisa gisundo nila, sundo nila ang Dios, dili ang mga tao. Pangutana, nagsugo ba ang Dios ngang adlaw pahulayan adlaw Sabado? Nagsugo. Asa mabasa Exodo 20 bersikulo 8 ngayon pabasa, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay sa unom ka adlaw magbuhat ka buhata imbulaton apan si kapito ka adlaw mong ipapahulay sa Ginoong Dios nimo nining adlaw dili ka magbuhat. Ingon din nga ikapitong adlaw Sabado nining adlaw dili ka magbuhat. So dili makita nato ang nagsugo nga Sabado pahulay ang Dios og giingon si Pedro ug ubang apostoles mingon sugto namo ang Dios ug dili ang mga tao. Sa ato pa kay misugot man sa Dios si Pedro ug mga apostoles parehas po sila ipapahulay Sabado. Sa ato pa sila po higala sa balista. Klaro di ba? Sa balista po sila. Karon aton tan-awon kuno ang record. Si Pablo, kumusta man? Aton tanawon ang record higala sa buhat kapitulo 13 bersikulo 14. Tanaw na to ang record. Og skili sa Pablo kuan mo po di siya kanang unsay iyang batasan ni Pablo. Mao ni to basa 13:14. Apan sila mibaktas gikan sa Perge og miabot sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia og sa pagkaadlaw nga igpapahulay sila misulod sa sinagoga og nang lingkod. Si Pablo ni si Bernabe silang pagmantala sa mahing balita sa bisan asa sila maabot higala. Pagkaadlaw pahulay nanulod sila simbahan o niya nang lingkod sila. Karon kay nakasulti man sila o niya si Pablo bantugan maning magsusulti. Ang mga tao niya reaksyon and when the Jews sa bersikulo 42, and when the Jews were gone out of the synagogue, the Gentiles besought that these words might be preached to them the next Sabbath. Ingon ni sa diha nga mga Hudiyo nang buwa gikan sa sinagoga, gikan sa simbahan. Ang mga hintil mihangyo na kining mga pulonga iusab ninyo pagwali pagkasunod adlong igpapahulay katinaw kahigala. Kay kung Domingo pa may ipapahulay wa pagkaugma Domingo, niingon ta balik mo ugma. Pero ang ato nabasa next Sabbath balik mo. Pagka next Sabbath. Usa na ito mo pagkasunod ipapahulay. Gayon ang bersikulo 44. Og sa pagkasunod nga adlaw nga pahulay, hapit ang tanang na nagpuyo sa syudad nagkatigom sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Si Pablo, apostolis bianis mga hintel, pero ato nabasa din nga siya sab nagbantay si papahulay.
Batasan basa ni Pablo. Ako basahon ha sa Buhat kapitulo 17 mga higala. Anya dinhi sa Biblia nga Contemporary English Version 17:2 mo ni itong basa. So as usual, Paul went there to worship, and on 3 Sabbath he spoke to the people. He used scriptures. Hindi na ito nabasa, as usual si Pablo. Nag-worship siya. Di siya nag-worship dito sinagoga on Sabbath day mga higala. Gigamit niya ang balaan nga kasulatan. Subot ipasabot mga higala, ato nakita nga si Pablo nagbantay si kapahulay. Si Pedro nagbantay si kapahulay. Nya bisan pamanggani ang unang Kristiyano nga mga babae dinhi sa Lucas kapitulo 23 54 ngadto 56. Mo ni atong mabasa sa panahon nga si Kristo gilubong mga higala. Usa to adlaw. Bernes nagisaulog sa tanan, Bernes Santo ang pagkamatay sa Ginoo. Ako basa ng Catholic Bible maayong balita ang Biblia. Sa Lucas 23 54 ngadto 56. Bernes kadto og hapit na magsugod ang adlaw kapahulay. Nga naman, unsa ditong orasa sa Bernes na matay ang Ginoo? Kaya ang title nito, si Jesus gilubong. Alas 3 sa hapon mga higala. Unya pagkasansit ana, sinugdanan na sinugdanan na sa pag-ihap sa igpapahulay. Magsugod na ang oras sa aling pahulay pagkasunset, pagkasawop sa adlaw sa Bernes. O niya ato nabasa din na Bernes to, hapit na magsugod ang aling pahulay. Sa ito pa, ang sunod sa aling Bernes, Sabado, yun, igpapahulay yun siya. Ang mga babae nga misunod kang isusukan sa Galilea, may kuyog kang Jose, o nakita nila ang lubnganan o giyon sa paglubong dito ang lawas ni Jesus. O niya na mauli sila, o ilang giandam ang mapahumot, o ang mga ididihog siyang lawas sa Bernes na mauli din sila. Human nila natanaw o giyon sa pagpahimutan ang patay lawas ginos lubnganan. Na mauli sila, ang sagibuat nila, nangandam sila. O niya, iuso na din ni anang adlong igpapahulay, na mahulay sila sumala sa gisugos balaod. Sa Bautista po dayo sila sa Birhen Maria, ang kadtong mga kababayan nanguyog sa panahon nga gilubong atong Ginoo. Buti pasabot, si Ginusos nga mao'y nagsugo ang iyang mga tinunan, bisan pangunang Kristiyano sa Maria mga higala, mga Sabadista. So ang pangutana, kinsa ba itong mga tawhanang nabautismo? Sa Bautista dayo ito sila ngano mga Sabbath keepers matinumanon sa sugo sa Ginoo higala. Apan kung Dominguista gani na wa gina layo ra na di sugo sa Biblia. Nagsunod-sunod din sa bautismo pero wa gid matumong nga naman kay ang gi-require sa Biblia sa Mateo 28 bersikulo 19-20 ang 19 nagtudlo sa pagbautismo, ang 20 ingon niya og tudloy sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Imbes tudloan sa pagtuman, gitudloan mapagsupak. Imbes Sabado, gidomingo. Imbes daytarilos tumanon, gisupak kaon bisan unsa, makahilo ra di kaonon. Ang 10 Commandments gipang usab ang nangasulat di 10 Commandments may gala. Unya ang gisulti sa Biblia, tudloy sila ang katong taong bautismuhan, tudloan sa tanang sugo sa Ginoo. So why authority di ay ng bautismo nga ang gitudlo pagsupak, ang may authority sa bautismo kadtong nagtudlo sa pagkamatinumanon sa tanang sugo sa Ginoo mga higala. Okay, niya si Brother Freddy Filicano, maayong gabi ninyong duha, Brother John o Brother Libby, nag-live mi diri. Kuyog nako akong asawa si Chris Filicano diri sa Lawis sa housing. Okay, salamat kaayo no. Sa Lawis housing. So wa naman tayo mga higala sa di pa hingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong tensong. Mga higala magampo kita dalagin ko na Diyos sa walay katapusan, panalangin ni ang imong pulo gagipamatian sa tanan karon, magpakamayo ka alang kanila, moabot ang kahayag sa pagsabot, bandaas pagpangalagad kanimo, gipangayo na makinig sa ngalan ni Kristo nga amang matuod nga Diyos ug manuluwas. Amen.
Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higala sa kahinan, Brother Luby Clavis, ug nining inyong ubos nga higala gigsuon. Brother John dito magaingon sa inyo, maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Isang yawang tulong ko, karuna tuwa siya, ito sa kalangitan, naganda mo puluyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, ini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay biyayong sa tanan nga katawhan, ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hingsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan, sa kapanahunan, karuna tuwa siya, ito sa kalangitan, naganda mo puluyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, ini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Karuna tuwa siya, ito sa kalangitan, naganda mo puluyan, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dili sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita, aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karuna tuwa siya, ito